Mm. Hello mga kabady, kaon ta kabady, sudan ta galay, galay itong sudan kabady, naputay ginamos na natoy sibuyas dahuna na sili ginamos, ang ginamos butang atong suka pero lamian. Nya. Mo nito sudan. Kasagarang mulayak ini mga taga bukid adto kadto tang nakaagig moangay mukaon ani. Mo ni ang ami kayo ni. Daghang vitamins ni mga kabady. Sa dugayan, mag-pray na ta. Salamat kayo Lord sa grasya karong kabuntagon Lord. Hinat-un ta mo kaayo ni sa kupang lawas ug makalagsik kini tanan gipa ngayo kanimo. Amen. Okay, sa pamay gipaabot kabady. Atak na ta. Inom tag tubig. Okay. Lami ka ong iriya kay kabulang huyan bugnaw kayo ba. Mong dinhi ko kamukbang kay karong ganado. Okay. Kaon ta mga kabady. Kusan sa itong sili ng ginamos. Shout out na mukaon na ni. Lami kayo ni mga kabady. Galay, kamuti tops. Talbos ng kamuti. Terus ginamos. Kayo. Dami kayo ni mga kabady. Simple kayong sudan pero dahang vitamins. Suka. Tanga to ginamos ani. Kung manapay sabaw-sabaw dyan kamay makaon. Mahimuslan po ng sabaw ya. Terus lura na to adire. Ito'y bahog sa sabaw kay gahi ang luto. Bahaw man ni. Bahogan to sabaw. Bate.
Hurot mga kabady. Lami kayo. Okay. Salamat sa pagtanaw kabady ha. Ayaw kalimot sa pag-follow, pag-share. Dako na kayo tabang na mo diri sa bukid mga kabady. Daghang salamat. Bye-bye you.